Magchika Ta Sis, Season Special with Reg and Grace. Mayong adlaw mga kachika! Ako si Kachika Grace. Kung ako, si Kasitang Reg, kini ang podcast na maghisgot sa family life, career, marriage. Hello? Walay filter, walay arte, tinudanay lang ng mga chika. Maong paminaw, relax, ug magubad-ubata din sa Chika Ta Sis! Hello, Wow, sis! kumusta diha sis? Yes! Laban lang yun. Okay ra kayo, sis. Sama sa imong ka-fresh. Fresh na fresh. Kabalo ba ka sis, no? Na kinin episode no ato dyan yung pangandaman, no? Pila po ni ka weeks na ato adyung giabang-abangan. Kay very nice kaayon na story. Oo. O masking na may mga pagsulay, nagiagian no, nga Yes. na murag hopeless na, medyo hopeless na. Aba, akalain Yes. matagid si Lord og wala gyud there's a reason for waiting gyud no, dili gyud kahatagan ni Yes. Lord og kanina ani nga circumstance og paghulat kung walay rason ang tanan, right? Yes, kini na couple no is really a big testimony no na kung will jud ni Lord or kung dili man no kay kini magud murag ang pangutana daw kay pangutana kung meant to be ba jud ni sila sa kadaghan nilang naagian ng mga pagsulay. Are they meant to be no ang mga ingana, so ato jud nang tan-awon. No, so, maunan. Yes, ready na ba ka sis? Kay ang uban ra ba diha excited na kaayo masayran. Maunang atong tanawan, play video. Kami ni Mating, nagsugod mi, naguna nagkita, nagtrabaho mi sa planta derira sa Toril. Nag-abot mi ana dito nya idool man na siya kas kung kisa man tawanan ni duldol patik-atik ba ana mo na iyang entrada ni dool sa kuha pwede magpailayla na ana na siya Na-impress dayon ko ba, marag kanang kinhin siguro ning bayanan ni, basig magkasinabot mi, ana lang. Tapos murag ano siya, kanang shy girl ba? ingon ko sa iya nga okay hilumon day ko hinhin salamat nya narubog ko salamat lamay paminahon na hinhin oy. Tapos na love at first sight ako sa iya dayon. Gipangutan ako niya si pangalan ana mo tong ako ra pud siyang gitubag mo tong adlaw na mong kuyog sa trabaho nailhan ra pud nako siya kay mulabay-labay man na mo agi-agi sa mga tubangan nya ni anak ko kung kauban sa trabaho nago koy crush diri ba anak ko mo tong nangutan akong kauban nga kinsa man na siya ko panaong kanang kuno og panganlan og kuan John Lloyd Cruz ug Sam Milby. Pag muagi na siya, wala lang po, kilig-kiligon po ko, pero dili na ko siya ginatawag, kanang mulabay lang, muhagi lang. Nagparamdam pa lang ko, kanang hagito na ko yang kauban sa trabaho pod para mangaon sa gawas, para maila pod na ko siya, unsa siya, para makaistorya pod mi. Nabtan pagtuig, amigo, nagsugod jud mi og amigo mo nang diha nanganlan og tawag namo sa iya, tawagay namo pre. Kay sa unang panahon sa akong pagkadalaga kay mahilig mapugkog na mapugoy mga amigo na mga lalaki, ang tawag na ako na pre. Nagkauyab din niya to. Pero dali lang siya. Kanay mga kuan, mga tawagan mga issue.
nga dili jud siya pwede anak ko sa iya magbulag jud ta kay dili man pud pwede nga padayon nato ni. Dugay mi nagkita usab almost 10 years sobra. Ana kay nahitabo mong gud ana. Nag-search ko sa cellphone. Di pangita po nako iyang pangalan niya, wala po nako nakita niya. Siya po, mao po da iyang gibuhat. Wala niya nakita dayon ba? 2019 mi nagka-chatan niya pagkahong man isa ka tuig sobra pod mi nagsigilag chat ni ana siya nga kanang pwede ba ta magbalik kay sincero man jud siya. Di ako nasa ko ang hunahuna nga ang pagduwa-duwa niya mo tong ni ana lang pug ko sa Ginoo. Tagaan ba nako siya og chance? Ako naglonging jud ko. Nana jud ko'y plano ato nga once na kuan me mubalik siya sa kuha. Dili na jud ako siya pakawalan. Taas ra ba kay tuig amo ang kuano? Aning dugay kami nagkita, nagbalik. Oto siya nga na ko nga porsigido jud ko ato nga kuanan siya kanang magpakasal na kami ato. Yan, ako lang pagampo jud sa Ginoo tong tayo nga nagbalik mi ni anak ko. Lord, pangayuon na lang jud nako siya sa imuha kay sa kung hunahuna nangandoy naman ko nga gusto nako kanang naanak ko'y bana nga makauban ako sa kong mga anak, ana ba? Otong wala na dayon na mo kuan na plano magminyo kay wala na mo damha nga nikalit lang siya kuan ba na disgrasya ko na kuan ko sa kuang motor service. Wala ko'y tulog 12 hours akong duty tapos gikan sa planta niya pauli na ko. Mao pa jud to'y pagbalik namo na ingana na akong nabalitaan na disgrasya siya niya. Mao tong na-shock ko pagkabalo na ko nga naa na siya sa hospital na mao tong nakita man jud nako siya sa video. Nabali akong left shoulder niya ako apong kuan left knee nga tiil nabali pod sud kayo. Mao tong nangurog nako sa kahadlok kay nakaingon jud ko. Nakaingon ko, Lord, unsa naman po'y pasabot ani. Gipangayo naman ako siya sa imuha. Gipangayo na ko siya sa Ginoo niya. Nganong ingon ani nga pagbalik na mo na ingon ani na pod. Kung dili na pod siguro mi magkadayon ani. Ana ba? Dako kayong impact sa kuha ko ay nga naabot ka ng inana nga sitwasyon ba. Halos dili nimo madawat nga inana na tuloy-tuloy na unta tong kuan plano pero ada disgrasya man. Nakaingon jud ko, maminyo pa ba mi ani? Unsaon nako ni kanang nakuan man siya, nabalda man siya, pero gipasalamatan gyapon ako sa Ginoo kay wala siya gikuha para sa kuha ba. Kay grabe na kong pangayo sa iya sa Ginoo. Saon na lang po niya dagan kay mig plano para sa mong mga anak. Ang mensahe nako kamating kay mahalo na ko siya tibok kinabuhi nako. Tapos pinanggaon ako siya utob sa ko ang katapusang ginawa. Ang ako ang ikasaad lang gyud ang ako ang love sa iya sa una
Antod karon mas nilabaw pa jud noon siya. Antod sa buhi ko uban namong mga pangandoy, padayon jud nako siya kanang ipanggaon. Nakaabot sa chikatasis ang istorya nila Lorenzo ug Janice. Maunang ato dayong giplano ang ilang kasal. Ipang-contact nato ang mga amigo ug amiga para sa mga kinahanglanon. Ato pong gitawagan ang Casa de Negro para sa atong venue. Di jud kamahayan ng ilang place para sa kasal na ni. Hi, ma'am. Hello po, ma'am. Naunta mi table ipangayo ba? Salamat kaayo, ma'am. Thank you po. Ang dakong pangutana. Makaya jud kaha og prepare ang tanan sa duha lang ka adlaw? Muna ha, atong Siron. Anong ganda diri sis? Mga kachika na ami karon diri sa balay nila. Lorenzo ug ni Janice. Atong i-check no ato silang storyahon kung Yes. unsa gyud ang ilahang mga plano no. Oo, kay naa naman jud ta diri sa ilang balay. Kailan mo gyud ang mga special events is dapat Oo. kaning special gyud og planuhan gyud. Mo nang ato ano sabay mi ninyo kay manuktok ta sa ilang balay. Yeah. Ayo, pwede mo sulod? Hello, maayong buntag. Ay, kumusta? Ayan. Okay, so Janice, no, naadjud mi karon kay nadungog na mo na naada mo'y pangandoy. Unsa man jud ito pangandoy ato? Pangandoy na mo kanang kuan, kasal na jud ni. Nadugay na namo na gid mo ang pangandoy. Mo no, pila na jud ay nakatuig nga pangandoy nila si Siya naman gyud. So Patuman na gyud. nako yun nami good news sa imo ha madayon na gyud ang imong kasal. Mo ba? All expense paid for free. wow! Mo carry out sa tanan expenses. Ano ko ba? Malipay di kay mi anak kay good news kay para sa mga. Oo, blessed tayo mo no kay ngano natin mga sponsors. Gitubag gyud ni Lord ang inyong dugay nga kay nga pag-ampo. Yes. So unsa ba ginahon natin niyo? Pag-ready na dali na let's go. Atong gidala sila Janice ug Lorenzo aron mangita og damit para sa ilang kasal. Excited kayo at mga kaslun. Maayo na lang jud kay daghan kaig mapilian nga nindot nga mga dresses ug mga sanina sa Cherries Collection. Mutabang jud pod ang atong mga amigo ug mga amiga para sa food ug uban pa. Ready na jud ang tanan.
Hindi ko mga ison o higala, nagtigom kita karon sa tubangan sa atong Diyos. Ingon na iyang katawhan aron saksihan o sa ulugon ang paghiusa ni Lorenzo o Janice sa usa ka sagrado o Kristohanong kasal. Ang kasabutan sa kaminyoon giandam o gitukod sa Dios nga maoy nagbuhat ka nato nga lalaki o babae. Kining singsing, ingon na timaan sa tinuod kong gugma kanimo. Karon, mga hinugugma, huwag saksihan ang ilang unang halo, the first kiss, bilang sa paligal nga mag-asawa. Chica Tassis would like to thank Cherry's Collection, Casa de Negro, Our Dear Church, family and friends. Wow! Sis, naghila ka, sis. Dili good ka madungog, sis. Okay lang ka? Dili madungog. Ayan. Sis, makipadunggan ako wala ba? So, grabe. Kung naghilak mo, it's a tears of joy, good, no? Kay, Yes. aside sa nadayon, good ang 2 days. Pagpangandam. And nadayon ang mga sponsors nga nihatag, yun, no? Sa ilahang serbisyo for free. Ang pinaka-importante kay nadayon, yun, they are really meant to be, no? Ano, yun? Yes. The Lord made it happen. No, it's actually Yes. true love beyond circumstances. Maging dagag mga pagsunod, no. So kay tinuod man, no, ang love ba yan, no, is not proven when it's easy. No, it's revealed Yes. when everything else falls away. 'Di ba? Kanang Wow. wala ko- very hopeless na ba diha gid mat tansya imuhang imong strength gani asa kutob, no. Ang the hope kung napa ba kay paglaom, no, sa mga panghitabo. So maskin kay ang mga kaagi ba yon, no, dili siya about lang sa kanang in love ka, sa kanang ina lang nga feeling. Dira gid ka dira gid ka i-test sa, do we still have time? Napamatay time, no? Yes. Dili siya ma-test, dili lang sa distance, dili lang sa sakit, even sa dili siya sa perfect condition, kundi dito gyud siya sa imperfect Yes. na condition, no? So it's always the person, not the situation, no? Patong madadong Yes. nato ilang story na very makaingon ko ba pang MK man yun. Kasi so kaya ko sa imong tutorial. Yes. Actually, ano dyan siya na true love dyan ang ilang mga pagbati. Kay grabe, good ilang nagyano. Sa uban pa na kanang maaksidente gani.
No, nadyo uban ba mamiya sa ere. Walo ka na sis, kanang sa ating pait na mamiya sa ere. But then, these couple proves, no, na kung unsa man, maski unsa pa ng mga pagsulay, no, mulong ta jud ang ilahang gugma sa matag usa. So, karon na naminyo sila. Diba? Diha ni mo, humana na sila sa mga lisod na parts sa ilang kinabuhi. Kung naapa may moabot na lisod, dali na lang. Tungod kay they have already proven their love to each other. No? Hindi lalim si niya tungod na God really bless them with vision. No? Naiuban na mag-judge, naiuban mga kanagin mga istorya na anong nagpuan po man, you cannot measure, no? You cannot judge kung unsa ang will, no? Ni Lord sa ilaha. Wala ta kabalo, wala pa nahuman si Lord sa ilaha. God will continue to bless them. Kung gi-allow ni Lord na iminyo jud sila, God provided everything sa ilaha. They are meant to be. Diba, no? And the Lord will continue to bless them along the way. No? Hantod na sila, nag-uban sila, God will truly bless them. Tama ba, sis? That's right, yun sis. Kay sometimes no, ang pagsulay no, nagapangutanag yun siya sa imuha ba every time makaano tag mga pagsulay. Kung sa imong reaction sa kuha karon, what can you give me right now? But love answers. Ang love nagatubag yun always is I'm with you no matter what that look like tomorrow. Maskin pag unsa ang moabot ugma, unsay circumstances ugma, love will still answer. It's really a yes No, para pag sa love. Dili siya mag-measure kung unsa ang naa karon. No? Ang importante na latas ug malatas nato ang unsa mang mga kalisod na moabot sa tuo kinabuhi nga na ba nagugma na klase nagugma sis. Dili nang dali kaayo. Dali gani maigo sa mga kaluyahon, dali ma-discourage, may nga ba no? Correct. Ang uban man gud kay kaning fairy tale ganan. Gusto ka ng love na fairy tale. Gusto ka ng happy kanang happy lang always, pero no, it love grows in valleys. It grows in situations na kana ganing mag-shift ang tanan. Kana ganing all the unexpected yun na mahitabo na it's not planned. It's never your plan actually. It's the Lord's plan yun always. Once you trust in Yung pagplano ni Lord, madayon jud sis. Asa ka kitag kasal? Karon ra jud ko ka-experience. Ug sa ato pa jud nahitabo ever in my life. Na 2 days preparation sa kasal, no? 2 days lang. Okay, imagine ka sis, actually kung makahinumdum ka Sunday, sa udto ta nag-decide, sige, kaslo na sila. And then, Monday, you remember, Sunday na to sa udto ta sige, kaslo na lang na siya kay birthday manggod ni Janice sa Tuesday. And she desired na makasal sa iyahang birthday. So, pressure kayo po sis, di ba? Nya Sunday sa udto ta nag-decide, hapon, nanawag na yun ta. Glory to God sa ato ang mga sponsors, no? Si Casa de Negro, si Ma'am Cherry, ato ang mga friendship, no? Ang mga cameraman nato, ang spinner nato, ang singer nato, niyas tanan! Right. Sa cake na lamian kaayo si mga Nayan family, labi ni si Sister Amy. At ang spinner of course si Pastor Joe Santos, the singer as well, na gwapo kaayo iyang mga songs na gikanta ato nga time. Melody Tess, si Gretchen Tess, salamat. And diyan mo makita sis na maski unsa kalisod, no? Maski sa kawadon, basta naa kay support system, naa kay mga amigo na willing mo tabang, no? And sa moment, diri mo mabati ang imong mga true friends kinsa naa para nimo, no? Na dili mga mangita og repay, dili mangita og baylo. Ana god. There's mga generosity gyud mo makita ani nga panahon. Kay dili man gyud dayon inani sinato ka actually makita man gyud mo that hala murag well prepared kayo murag pang 1 year preparation ni.
It was the 2 days Grabe. of kaning effort sa mga katauhan, effort sa mga generous friends, of course sa Chika ta Sis, and of course no sa mga family and friends nga walay puas ang suporta gid sa ilaha, no? Yes. No? So glory to God sa ilahang kinabuhi. Daghan kaayong salamat. No, once again, with really thank you jud kaayo sa nga tanan, no? Labi na sa kinabuhi ni Ma'am Cherry. Final jud to nato na sis no decision na sige madayon ang kasal pag yes ni Ma'am Cherry. Alangan na bago kasal ulat tay suoton, no? But then yes ni Ma'am Cherry. Okay, go na jud ang kasal. Yes, si Casa de Negro. Yes na siya. True. Ah, grabe. Makatawa ko si Pakay. The wait is very long. Ang paghulat nila ba? Yes. Ang paghulat nila sa ilahang Yes. ang ilahang right moment, the wedding, kami good ginapangandaman jud ni, di ba? Ginapangandaman jud. Yes. Pero nabati nimo ba nga sulit kaayo? Sulit jud kaayo ang paghulat. The waiting is really worth it gud ba? Kana makaingon jud kag deserve gud ni nila, kana makaila ka kay it's because Yes. all the yes sa mga tao manggod nagsuporta gid sa ilaha ba na makasal jud sila inani they maybe it's not just because the people, it's not just because the sponsors. Of course, it's the absolute help sa Ginoo gyud kay Lord Jesus Yes. gyud. Oh. Kay maski unsa pa ka willing and everything sis, kung dili will ni Lord, dili jud madayon. But Oh. then, no, ug unsa maski unsa ka paspas ug unsa ka dali kung will ni Lord, mga madayon jud na. Di ba, no? 2 days ano na siya Yes. pang ano na Guinness Book of Record na to siya. So, mo to, no, salamat chikayo, no, kini big testimony. Muna ginayon na kini nakasal is not just a mere kasal. This is a testimony of how God is good sa ilahang kinabuhi. How God can make things possible even if it is impossible. No, it is this way is a big kanang testimony, a miracle testimony. True. Grabe jud sis. You just have to ask. Pangayon gyud nimo. And you should be Yes. consistent. And you should be keep on praying for that and be consistent. I think sis, ang nakaano dito is ang consistency ni Sister Janice, no? Ni Sister Mating sa Yes. ilahang pag-ampo. Kaya gipangayo ugod niya. Yes. Baskin pag naay mga balakid, dagan kay balakid oy. Actually dagan kay mga voices na mga madunggan na kana di na madayon kay inani ang nahitabo inani na. Pero siya mismo ang iyang pag-ampo, ang iyang faith kay Lord, it's wala gid makastop. Yes. Amazing kayo sis. Kabalo ba ka sis na human na lang ilahang kasal na gunahuna pa sila nakasal ba jud ta? Wala siya magic na. Oh, sige, kaslan mo. And then the next day, no, after 2 days, uy, ang pasok ko. So, no, so naanata karon sa portions na once again, no, I'd like to really emphasize ang gratitude, ang pagpasalamat diha sa ato ang mga sponsors. Unaha diha sis. Yes, of course, no. Dagan kaayong salamat, no. Asa ni mas atong personal sponsors na ni sis? Dili sa ato asang sponsor sa ani sis sa kasal. Nahitabo nga very beautiful na makatawag ko nga grande na siya nga wedding sis. Pero 2 days sa preparation. Tungod yun na sa Casa de Negro. Dagan kayong salamat. Of course, Cherry's collection kay Sister Cherry. Thank you. And kay Nayan family para sa cake, si Sister Aimee. And sa atong singer si Sister Agrachente, si Melodite. And gusto pa ba ko ba sis? Sa ato ang spinner si Billy Joe Santos. Yes. Ay sa ato ang cameraman, no? Ako ang gigagawa akong cameraman si Mac Love. Salamat kaayo. Sa ato ang makeup artist si Fritz Carlo, no? Yeah. Grabe, salamat kaayo. Salamat kaayo. And napa ba sis? Napa ba tay idungag? Basig napatay na At sa imuhang sponsor sis. Sa food sis.
Oo, mga amigo na to sis. Ato ang mga friendships, ato ang mga combined na to na mga effort. Combine na to So, na dagan sa kay church, family and no, sa friends. mga no? support sa church, salamat kaayo. Thank you so Grabe. much. And of course, no, dagang salamat sa akong personal sponsor. Thank you so much. Hashtag Beauty Lounge to Real. Dara sa may Ermelins. Thank you so much kay Ma'am Caroline. And dagang salamat po sa imong husband. God bless you always. And ikaw, sis? Yes, thank you. Kaayo sa Pretty Me Salon and pa, no, for being so consistent and providing and making, no, our seasons beautiful always. Salamat kaayo. Ug sis, no? Ato adjud ni pagani ay uy sa soundtrack. Salamat kaayo kay si Soundtrack recording studio, of course. Yes. Oo, salamat kaayo. Yan, thank you. Sis, basig ang mahitabo ni sis nani magpa-book sa ato sis. Ayan, paano kayo mag-organize sa inyong wedding? Hay na ragid na basig na mag-ato. Ano sa, uy, 2 days lang ni bongga ni ha. Yes, uy, kalimutan salamat kay Pastor Ragindin. Salamat kaayo, no, for really kanang making himself available right away. Immediate. Salamat kayo. And kato sis, salamat kayo, no, mga amo ang mga kachika, no, always ayaw kalimot yun, no, mag-subscribe, mag-like, mag-follow, continue to engage, no, at i-share ang ato ang mga reels, ato ang mga video, ang ato ang mga episode, no, that really inspires us to make more videos. No, kay kung wala ko engage, dili namin mag-game po. Correct. Continue, no? Continue to like, subscribe, follow our page, no? Sa atong YouTube, sa atong Facebook, Spotify, and sa atong TikToks. Thank you! Yes. And, nabatay roleta ron sis? Wala pa. Og salamat, salamat kaayo, no? Sa ato ang mga kaigsuunan din ha, ayaw ninyo kalimtin na sa ato ang kinabuhi, all things will work together for good, no, o walay imposible basta kay gipangayo nato kay Lord. Kung na-please nato si Lord yun ang mamina o unsa na ay mo grant sa ato ang mga prayers. Tama ba sis? Yes, that's right, good sis, no, that because God moves in mysterious ways. You just need to pray because it works. Ayan. Yes, and ayaw niyo kalimti dili ug dili ka naging Sara igsuon. Daghan kayong salamat ug sa hantod sa sunod. Glory to God. Thank you, salamat. We'll